Ang Cebu City Hall may aprobar og budget aron muhatag og emergency assistance alang sa mga habal-habal drivers dinhi sa dakbayan. Taliwa kinis pagpanakop na karon sa mga miyembro sa angkas og mga habal-habal drivers. Adunay live updates si Nico Sinino kabahin na ni. Nico? Yes, Bob, nunot ni gipakanaog nga desisyon sa Korte Suprema kabahin sa operasyon sa angkas. Doon na nagipasar nga lakang karon ang Cebu City Hall. Dili lang kini alang sa mga angkas drivers at apan bisan sa mga ordinaryo sab nga mga habal-habal drivers. Nagpanguyawan kini ang gibati sa pipila ka mga habal-habal drivers sa Sugbo. Nunot kini sa pagpanakop nga gihimo sa hingtungdang mga ahensya batok sa mga angkas drivers ug bisan sa mga habal-habal. Base kini sa desisyon nga giluwatan sa Korte Suprema. Gitugta na ang LTFRB nga makapanakop labi na sa mga nagdrive og angkas nga gihulagway nga illegal. Ug aron makatabang niining maong sektor, mihimo og lakang ang Cebu City Hall. Sa special session sa Konseho kaganiha, usa sa gituki ang gipapasar nga 15 milyones pesos nga pondo. Gamiton kini alang sa emergency assistance sa mga habal-habal drivers nga maapektuhan ang panginabuhian. Nagkalantugi pa ang mga konsihales kaganiha sa ilang pagtuki sa resolusyon. Wala giti aruang angkas, usa man muhatag-hata og tapang sa balabal. We should just take out angkas and we should just put habal-habal drivers because that is our concern. Because what will stop in the future if the Supreme Court or any national agency will also stop something and then we want to give aid. Diba? It's like we are aiding a private entity. Nasuspenso ang sesyon aron matuki ang mga gipropose nga kabag-uhan sa maong resolusyon. It's temporary, yes. Should there be a more permanent way to address this issue, then that can come later. But this particular resolution is just to help them in the situation that they are caught in now. This resolution is in response to all habal-habal drivers. No? That it's so sad to note about the Supreme Court TRO. So it's good that this administration is very sensitive. Gusto si Mayor Tomas Osmeña tag-usa ka sakong bugas ang ihatag sa giban-abanang Kapin sa size mill ka mga habal-habal drivers sa dakbayan. We're forcing the habal-habal and the riding public to disobey the law. No? They have no choice. No? The law is the law. But they also have to go to work and they have to go to school. Gihangop sa mga drivers ang plano sa City Hall. Bisag ginsa naman nga driver malipay gid na kay hatagon sa motorong Pasko. Magamit pareha na ko nga pamilyado nya mao ni pamugas sa mga balabal. Malipay gid. Liso ra kay balabal ni. Ano man? Ano ang ilang wad nga balabal ni minima ang kana mga trabante mga center aso mo naman na kay ari man gyud kana magdali ari man gyapon na balabal. Nasama po na ng uba kana way trabaho. No dagan sa balabal nagwad og balabal asaw ni mangita kwarta. Aniya kita karon ba bahimutang sa may bahin sa Wilson Street eskina dinhi sa Salinas Drive dinhi sa Barangay Lahog usa kini sa tambayanan sa ubay-ubay nga mga habal-habal drivers dinhi sa may Lahog area nga mo service kasagaran sa mga bukirang bahin dinhi sa Cebu City ug sa uban pang mga lugar dinhi sa syudad. Aminado kining mga drivers nga atong hinabi bag-uhay lang nagpanguyawan gyud sila pangulbaan sila niining desisyon na sa LTO ug LTFRB nga manakop na sa mga drivers labi na katong nag-operate sa mobile hailing application nga gitawag og angkas. Gani sumsuman gyud sa istorya sa mga drivers dinhi ang ilang kabalaka taliwa ni ining plano sa gobyerno sa pagpanakop na ni atong mga nag-operate o naggamit sa angkas nga application. Dugang mga drivers pangayuan niya nato sa ilang mga opinyon kabahin sab ni ining bag-ong kamanduan nga gipakanaog sa Cebu City Hall kaganiha atol sa sesyon sa Konseho. Kuya, unsa toy nga nimo kuya? Willie Ababon. Driver ka taud-taud na ka nga nama sa Ito kay 10 years na ko diri sa Jiway. Nagabal-habal niya karon na ibong lagi ko aning pamaagil sa LTO. Nga angkas may una pa ilang gidakop. Nya karon isunod na ko sa habal-habal. Nya karon nung kumpa nila sa pangutana uban mga pamaagi diri kang LTO mangutana kuno sa muangkas o kaila ba niya driver. Karon kay
pupulitan ni mong asawa o mingon kisamang kasi mong asawa kapungon kayo. Mingon wako kay ladi. Nya pilay ilang ko ano pangayo. Size me niya ang baon ng tulo ka buwan. Yung sa akong kinabuhis mga habal-habal na kaning way mga trabaho asa pa padung. So may plano ni mo ron niya? Karon nagpanghadlok sa ko kay ngano bisag na ako'y trabaho. Kay ako lagi pangwansan niko kay di makapahigo biya to sildo biya sa kuan nga kasagaran ang sildo na minimum bra. Ato na eskwela 4 ka buok 5. Di ka pahigoy. Wala ningi mo nagsuloy ko ng ubang mga way mga trabaho. Wala mo say feedback uban about ningon lang mohatag ko no ang Cebu City Tagsa Sakong Bugas. Wa pa sa katuon na kay wa pa sige tagaan sad. Wa pa man sad kay mo pa may pagpasar ka ganiya. Lagi na. Pero nakatabang ni sa inyo. Mas nindot na pero di ka paigo ng mga balabal ni siway. Kay ngano, pertigon na daghana balabal din ni kamot para mabuhi lang pamilya. Kaniyo ba way mga trabaho. Sao man nato? Salamat kaayo kang Kuya Willie. Mga itaglain diri nga driver. Sir, nakadungog na kadunay plano ang City Hall mohatag kuno og bugas sa inyo tagsa kasako para murag maalibyuhan sad labi na ning pagpanakop nga gihimo. Makatabang ni sa inyo. Murag makatabang gamay pero lahir gyud sa sir nga dili dakopon kay kami nakatabang mi sa mga tao kay abal-abal mi pero di man illegal man yun imong ibuhat. Pero wa may lain may padulngan. Abal-abal sad mi. So, ang hangyo na sana mo nga, paano na sa miguan ba? Kay Pasko ba karon? Nga, kung say ka, anong kanin mo yung abal-abal dito? Ang angkas ka na, angkas sir, kay negosyo mo na ila ha. Kaya kanina mo taon, say, apikahan mo taon. Daghan kay Puro pamugas taon. May eskwela. labi na nga umaabot sa ng Pasko. Umaabot nga Pasko ba? Hangyo sa mga LTO ba nga? Ipalabyan lang sa Pasko, God. Okay. Daghan kay salamat sir laing habal-habal driver. Kauban niyo to ni ubay-ubay nga mga drivers bab nga nang hinaot nga hatagan sila og konsiderasyon labi na ni nagsingabot ka Pasko. Ato lang na idugang katong sa plano sa Cebu City Hall kaganiha subay sa napasar nga resolusyon sa konseho nga gikinahanglan pa hinuon nga i-identify sa City Hall ang mga kwalipikado nga mga drivers nga makadawat ni atong giplano nga tagsa kasako nga bugas humay. Usa sa ilag yung tutukan gyud nga requirement bali nga dapat registered voter sa Cebu City ang habal-habal driver nga unya nga ilang hatagan sa tagsa kasako nga bugas humay niining pag-finalize na niining paghatag sa Cebu City sa emergency assistance alang sa mga habal-habal drivers dinhi sa Dakbayan sa Subo. Mao kanang latest Bob gikan sa aton himutangan dinhi sa Barangay Lahog. Teka samat sa Nico Serino sa imong live report.